ang pagguba sa bukid sa Kambuhawi giingong walay clearance gikan sa DENR. Matod pa sa report, giingong walay clearance gikan sa Department of Environment and Natural Resources kon DENR 7 ang pagguba sa bukid sa barangay Kambuhawi, lungsod sa Balamban, lalawigan sa Sugbo, mga kabombo. Matod pa ni Cindelin Pipito Ochia, gahepe sa Environmental Education and Information Unit sa DENR 7 nga walay Environmental Compliance Certificate kon ECC nga na-issue ngadto sa Department of Public Works and Highways kon DPWH 7. Ang nagpadayon nga site development o excavation work sa barangay Kambuhawi, kabahin kini sa usa ka road project nga gihimo sa DPWH o gatungod kay walay ECC, gipahunong ang maong operation sa maong site, mga kabombo. Una nang nag-viral sa social media ang pagbuldos sa bukid sa barangay Kambuhawi niadtong buwan sa Marso, o ang bukid nga gibuldos niya giingon nga mao kini ang butangan sa bag-og Cebu Provincial Capitol Building. Kana kunong bukira diha, anha diha tukuron ang bag-ong Capitol Building, mga kabombo. Kung pananglitan diha ibutang ang bag-ong building sa Kapitolyo, dili ba kini delikado sa landslide? Strategic location ba nga anha ibutang ang bag-ong building sa Kapitol? Haom ba nga anha ibutang? Angayan ba nga anha ibutang ang Capitol Building? Ikaw nga naminaw karon, unsa may imong ikasulti niini? Unya, kinsa may manubag aning pagkaupaw sa bukid sa barangay Kambuhawi, lungsod sa Balamban, nga wala man diay ni Environmental Compliance Certificate kon ECC gikan sa DENR? Dako na kaayo og damage ang bukid. Unya, diha pa gipahunong ang trabaho sa taga DPWH. Dugay kaayo nakabantay ang taga DENR. Nagmika ang show. Kung wala pa'y picture nga ni circulate diya sa social media, dili gyud unta ni makahibaw ang taga DENR nga nagusbat na diay ang bukid diya sa barangay Kambuhawi. Para nako ang DENR usa sa mga lawsi kaayo nga ahensya sa gobyerno. Perting hinaya, mga kabombo. Kinahanglan pagdukdukon sa media para mulihok. Atong makita sa video ang bukid sa barangay Kambuhawi nga dunay tarpaulin nga gibutang sa ibabaw nga bahin sa bukid, unya naay picture sa Capitol Building, Cebu Provincial Capitol Building. Ang naa diya sa picture sa maong nga tarpaulin. Timaan kini nga giingong anha tukuron ang bag-ong Capitol Building. Kinsa kahay nakapahimulos sa mga anapog sa maong bukid? Asa kaha padong ang anapog? Kinsa kahay nakakwarta sa mga anapog sa maong bukid, mga kabombo? Nakahinumdom na noon ko sa issue dito sa lalawigan sa Bohol nga ang Chocolate Hills gibutangan og resort katong Captain's Peak. Unya walay isisigikan sa DENR, ang resulta daghan kaayo ang nangasuspenso hasta pa ang gobernador. Tungod aning mga bukid nga nangaupaw na, usanis mga rason kung anong kanunay na tanga mabahaan. Nakabantay man tingali mo sa mga report karong adlaw, daghan kayo ang nabahaan gumikan sa kusog nga uwan. Lisod kayo kung ang kinaiyahan na maoy masuko. Daghan ang mahasol. Ang baha sa una o ang baha karon dili na pareha. Ang baha karon niabot na sa Tagaliog. Daghan ang mga nangahasol, mga kabombo. Ubang mga bukid gi-commercialize na. Gitukuran og mga condo unit. Gitukuran og mga building. Mga negosyante, mga dato mao'y nakapahimulos. Unya inigting uwan, kitang mga pobre mo ay mag-antos sa grabing baha. Naay taga DENR nga maoy ahensya unta sa gobyerno nga gitahasan nga manalipod unta sa atong kalikupan apan wa say ayo, hinay kaayo, mura manuon og tua midapig sa mga negosyante. Naay taga Sinro, naay taga Pinro, naay taga Minro,
Makapaduda man kayo na naghan maning quarry operation nato sa mga nagkadaiyang kabukiran. Nanaghan ang nagkwari. Nanaghan ang mga kini nangubkob og mga bas, graba, mga anapo dito karon sa mga kabukiran. Unya, pangutana, na ba ni permit gikan sa Penro? Na ba ni permit gikan sa Senro? Kung naa man gani permit, ganun gitugutan man ni sila. Be, mo ni rason na gusbat na ang atong kalikupan, ang atuwag mga kabukiran, nangaguba na, mo na iniguan gamay, mubaha og dako mga kabombo. So kinsa may atong basunon ani? Aning pagkaupaw sa atong mga kabukiran. Ang ubang gikaingin, ang ubang gi-commercialize, gitukuran og mga condominium, gibaligya ang mga condo unit sa mga negosyante nga nag-upaw sa mga bukid, gitukurag mga building ug uban pa mga kabombo. Muna iniguan, mudagay-day dayon ang tubig baha paingon sa ubos nga bahin, kita nga mga pobre mao mag-antos in town sa grabing baha mga kabombo. Kagrabe ang upawa sa bukid, tanawa. Tanawa ato ang video gipakita ron mga kabombo, unsay inyo ikasulti niya na. Kanang video nga akong gipakita karon, mao ni ang bukid sa barangay Kambuhawi nga anha tukuron ang Capitol Building mga kabombo. Haon ba siya nga anha tukuron ang Capitol Building mga kabombo? Dahil tarpulin sa babaw, giugsok, dahil picture to sa Capitol Building, timaan ka na nga giingong anha diha. Tukuron ang maong building. Kung di patungod sa usa ka vlogger o kinini ang nianha diha o nya nagpalupat og drone o nya nagvideo-video mga kabombo, dili ni mahibaw-an nga diha diay tukuron ang maog Capitol Building mga kabombo o nya samtang giupawan ang maong bukid wa di ay ACC gikan sa DENR.